Kapin 300 kabalay naugdaw sa sunog sa barangay Leon Garcia sa Agdao, Davao City. Ano ang report ni Jandy Esteban? Gilamoy sa kalayo ang kabalayan sa barangay Leon Garcia, Agdao, Davao City, Miyerkules sa kadlawon. Pagkabuntag, kinina ang gibiling danyo sa sunog. Ugdaw ang kapin 300 kabalay sa tulog ka purok sa maong barangay nga mao ang purok San Vicente, San Roque ug Santo Niño. Usa sa mga nawad og balay si Karina Lapot, 15-18 ka tuig na nagpuyo sa lugar. Yampo lang namo ang tanan, okay at least buhi mi tanan. Walay nakuan sa mga diring lugar bay nawala. So asa man mo magpuyo sa karon? Sa evacuation center. Okay, dito na mo mag New Year. Mm. Ang balay nila Nanay Lita nga gipuy-an sulod sa 30 ka tuig na ugdaw sa usa lang ka pamilukan. Masulubon man ang pagsugat sa bag-ong tuig apan wala na daw sila'y mahimo kung dili dawaton ang nahitabo. Nahitabo naman eh. Oh, alangag mo magunsa taron nga wala naman tay mahimo. Mayor magpatabang mi mayor. Kung naay katabang. Sa investigasyon sa Davao City Fire District, nagsugod ang pag-ulbo sa kalayo sa balay sa usa ka Ronron Sarabia. Nag-overheat nga appliance sa ginatanaw nga hinungdan sa sunog. Sa inisyal nga report, sobra 300 ka magbanay ang apektado apan magpahigayon pa og validation ng CSWDO. Sa karon ang ginahanglan ang mga nasunugan ug mga sinina gumikan kadaghanay kanila tapot lawas ra ang nasalbar ug pipila ka gamit ug uban pang nag-unang panginhanglan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.